Tingsin na yung mga kauban. Oh, siya ba na? Mga ang pamanda niya. Padung tas meeting, taon pang meeting no. So tanawa ra ko ni bayo ang sitwasyon sa mong kuan panawa. Ang awang bukid do. Ang bukid. Dako kay lugar no. Dako kay sa ato ano tanan. Nindot nung kay no kay daon man is bungbong si Sarla no nga kaning mga dagkong bukid ba. Karang bukid. Kay develop ta na siya, na daghang mamuyo ba no? Mo gid. Kay didto sa squatter katapok pwedeng daghan ng Kani inyo ni bukira. dili sa mo sa Pit District. Dili amo. Gitay ko. Gitay YouTube sa kaag. Kani dili artista kani. Mo lagi na ako kanang dapita. Ano kita o kana dili nato ah. Dili. Nindot ni siya nga na dako kay gawa no. Isang marker ang inilagay. Pero sige lang bay, padayon nagyapon nga suporta bay no. Kung sa mga kayuhan sa atong gobyerno. Ayon kay PCG Kana mo ang opinion na naa mo no. Mga ano ba? Coast Guard. Na ideal na mo nga kanang dako kay bukid diha nga. Tagaan na siya dakong pagdagdag. Kaya para ang sitwasyon sa West Philippines. Sige lang bay, sa meeting na to bay, adto tangad do mag Bigyan ng arrival orders at kaning tanaw ni kung sila ko aning meeting na mo diri karon. Adto kami lang sa syudad. sa Marmilex or Ano pwede ro? So, relax na mi bay na kay layo pang biyahe. Sinunod ang dagat rin kung ano. High tide. So makita na to no nga nakuan ni siya sa bagyong Udit. Naukal sa atong bagyong Udit. Daghan kay nga tumbal kay nga kuan, nga poste uban mga kahoy. Sila kaning uban rin nagbarob. So kan ba, apit sa Tagdanaw no? So, kung may matug syudad, apit sa Migdanao. May mga bildong buak ko. Liki kini ko bang mga tao no? Na kuan tinisa na, dilabay sa daplin ba? So, kinahinay sa mga bay. Pamidili sa Katmon. Tayo no, naagdan tas uwan no. Nasa Danau. Huwag tang kuan, huwag tang sidlak ng dagong. Yan ni uwan. So, kuan sa tanim. Ha? Sapa. Ako ito, hindi na. So kung sa way kanang sapa no. Kaya seconds na butang dali moon kuno ning moto. Matinuod ba kani? Pohon kuno kuana ni kana skate park. So ato ni balikon dali. Sa magkakaroon pisa may kay abdan big taligsik. Ama play. So di sa may bay adto pa mi pohon sa kuan syudad, so mga pistan yung mga bay. Alas 15 nasa kaadlawon, naghuda sa katre, gilabdan sa iyang hubon.
Oh. Ikaw pa rin. Tangamawa na gid scam. Audio Jungle. Kani makan ya. Alam mo nga ba wala mo so good ang meeting. Nasa akong game mo na ganina, wapag sa ko kay pagod sa di unod sa mong meeting niya. Naon mi dili karon wa na anawon. Mangauban ako. Ngayon guys. Mangon. Kasugban na sila guys. Ya. Ito mga kauban ako ban tas loyo. Lamig lang mo ano. Isa yun mo, bigat? Dong bike or sagdi lang kakaunta. Nya ko di bay mo ni gusto ta. So, kabante yung bay lahi ni yung kaon bay kay usabutan ni kun sa mi. Ano ko pa ano? Tanawa na. Kaon mo na. Mo ni rakis tan Bisaya bay nga na do kaon bukid gamunggay ra pulos. So kanta taon ato ni isgutan sa imong meeting bigyan tayo. Kay wala pa nang kaboto si isa to si Derek. Nya kaning usa na mong makig-meeting na makuhan ko nung nilang Biden labutin.
So, sugod ko ba? Congratulations, Vice President Sara Duterte. Daog jud ka diri sa Cebu, so di ka na masagdan. Alright, congratulations po, Vice President Sara. Yung kanta ko, Alas 10 na nga, kuhan ba nga, alas 10 na nga, nangabot. Gan sa among gibitingan. Skalon. Pahuway lang sa amin. Kembra magsabunson ni sa Olympic. Ya. Dagan kayo mong gisbutan ganina. Ya, kaning bahin sa kining unity ba? Di man ni siya kanang basta-basta gid eh. Di sa ingon nga kanang isa ra bitaw ka tando lang. Nga diha dayon kuma na to. Sa kanisa kinahanglan pag gid siya og kanang effort. Bisan pa og midaog na si Bongbong si Inday Sara. Kinahanglan ni og kanang tanan. Hindi na katong ang kauban kalimang local artist sa Cebu. Sa gusto na rin yung meeting ug maabuhol. Tanong gabi yun naman gid stop yun. Ito na sa amin ug maabuhol. Timbo na niya yung nato. Guli sa balay. No. Dili na sa gubay. Away sa go. Na gid niya. Luya kayo kanang magsige og ano ang motor. Dili na sa kubay. Ya uma po ng pista.
Alas. Bawat ako may pag-asa. Ito na ta? Okay, let's move. Oh, may pa, di. Eh, sakto ang lugar. So, mga on sa may kadali mga bay, kay nangapti ra ba mi sa balay? Sure? Ito, jilipin na ito. Pila? Bakmil ba? Pila ni 600? Kasambo. 600 kapin? Ha? Pila ni? 600. 700 kapin? 640. Ako kabin ako 600 ba niyang kapin? 99. Okay, mga on sa ta. Para sa tanan, kining kantahan, sawan kang tanan, pahimuslan taang higayon, kay kitang tanan, wala joy mo gamot. Di matagaan ang panahon na pamo ang yoko, ayaw kalimot, ayaw kalimot. Uwan, ang uwan para sa tanan, init subang sa adlaw, mudan ako na tong tanan. Pahimuslan taang higayon, kay kitang tanan, wala din mo gamot. Di matagaan ang panahon na pamo ang yoko, ayaw kalimot, ayaw kalimot. Naami sa ikaduhang hugna sa meeting, no? So, karon ang among kuan among oras nga mag-abot. Kani paminawan karon og say development aning meeting karon sa mga local artists sa Sara Duterte. Kaya walo bro, mao siguro na i-set ni direct. Ang kuwan ko, ang kanito.
sa harap ang gusto mo. Pwede, dalawa. Pwede. Butod. So mo na yang Commercial guys. specialty sa kuan sa liluan. Liluan dahil. Mo na ilang kuan. Ilang specialty di ba? Ano mo yun ba? Mo na yung piso. Apil ko niyo. Makunan juga sa kong utang anak. Pino ko ang gibre. Nabuang gibre. Pagkandot sa damgo Labangan duyo Samdang nagawit ang kalanggaman Sa kabuntagon Pagkatahon sa gugma Kung kita magkadayo Apan imahinasyon ra ang tanan Pwede ra magdamgo Daw mura sa tinuod ang tanan Pagkatamis nga hangpon sa kalambuan Pagkatamis palandungon sa kagawasan Pagkatamis jud kakson sa kalibutan Apan imahinasyon ra ang tanan Pwede ra magdanggo For this year's Liloan Art in the Park is in line with the message of our incoming President Bongbong Marcos and our incoming Vice President Inday Sara Duterte, and that is unity and love of country. Duyo ganda ang panaw sa kahanginan Samtang kita naglantaw sa kadagatan Mura tagibayaw sa kapanganuran Apan imahinasyon ra ang tanan Pwede ra magdanggo Daw mura sa tinuod ang tanan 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 Ang tanan
ate video ba yung kaong din yung videohan? Sige, ako lang eh. Kuhan ay mag-inasama. Hindi na ako ha. Mag-workout ka lang. Papilot ko sila. And then the three women, that's by Vidal Alcoseba. Cebu City, that's siya. And then the one is Tony Alcoseba. It's from here. He's from Cebu City. Do you like it or do you hate it? People either like it or hate it. I love it. Oh, I love it. Yeah. It's trying to get to release them all. Parang Yeah. That's true. Here.